Usa ka lalaki ang nakuhaan og video diyang gipakita ni ini ang pribadong parte sa iyang lawas sa tulo ka estudyante samtang ara sa pampublikong lugar sa General Santos City. Sa karon, ginapangita pa kini sa otoridad. Ano ang report ni Abby Caballero. Dawalay labot sa mga tawo sa iyang palibot kining lalaki nga nakaitom og jacket. Diyang iyang gigunit-gunita ng iyang kinatawo samtang anaa daplin sa dalan sa Barangay Dajangas North sa General Santos City. Taod-taod, iya nagayod gipaubos ang iyang short ug gipakita sa tulo ka estudyante ang iyang kinatawo. Pinalabas yung arig na sa sarili po doon sa harapan mismo ng mga bata. Mga siguro mga 7 meters lang ang distance sa mga estudyante. Kaya yung bata naman, nabukod mo rin lang na parang walang nakita din. Nagkuhan siya ng video. Pipila ka minuto ang milabay, dali matod pang mihawa ang sospek sakay sa motorsiklo. Daling mi-report sa kapulisan ang maong mga estudyante. Ug nasayran nga sa samang adlaw, miadto sab sa Plaza General Santos ang maong sospek. Ug nagpakita sab sa iyang kinatawo ngadto sa mga estudyante nga ana sa lugar. Nakuhaan og hulagway sa mga estudyante ang motor ug plate number sa sospek. Sa karon nakig-koordinar na ang kapulisan sa LTO aron mailhan na ang sospek. Posibleng mag-atubang og kasong acts of lasciviousness ang sospek. Magfa-file ba ng case yung mga estudyante o yung parents nila? Sinabihan natin na magpa-file sila. So, willing naman sila mag-file as long as ma-identify natin yung suspect. Kauban si Bong Vicencio sa kamera. Ako, si Abby Caballero, para sa At Home with GMA Regional TV.